municipal local government operations officer sa munisipyo sa San Fernando sa probinsya sa Bukidnon. So kaning SBDP i-introduce na mo while ga-implement sa RCSP isipa suporta sa mga barangay para sa pag-improve niining ilahang lugar, especially sa mga geographically isolated disadvantaged area, particularly katong mga sityo nga influence sa kaning ginatawag nga left-leaning organization. Ako si Forrester Romero Nabaha, Municipal Environment and Natural Resources Officer sa Municipality of San Fernando. Ako po ang gitudlo nga focal person sa ato ang Retold Community Support Program. Kaning barangay Halapitan, isa kani sa identified nga medyo na sudlan gid sa ato ang mga grupo sa bikas. So sa proseso, isa kani sa gitudlo or gitudlo sa ato ang mga sundalo nga cleared na sa ilaha. Ako si Agawat Enver Buyad sa Barangay Halapitan. Sa tinuod lang, more or less 10 years na rin nga problema. Kaya ini nga dalan yun. Magini problema sa ato mga presidente diri. Pilis ora sa dalan eh. Pila na katawag ng mga anto, pila na. Suray. Sa unang panahon, ang atong mga amigo sa Pichas, tungod sa ilang mga taglingla sa mga katawahan din nga lumulupyo, muna yung una nilang gi-blim sa atong gamanan nga ipasagdan ang mga katawahan din. Muna nga ang mga katawahan din maling na pa sila. Ako si Ibae Evelyn Haso, usap katiguhan ng IP sa Purok Uno sa Barangay Halapita. Ang kasi natin alam sa una mamdigid na rin sigit balhin-balhin, kaya ang uban mahadlo, ang uban mukuyog na lang. Ang anak yun ang sitwasyon, so walay pundasyon ang pagpuyog lang sa mga IP. Ang akong ika istorya karon bahin na may pratik nga paghimuon diri sa Cebu Indian. Dapat mo pasalamat nga itagaan yun ubag yun sa pagamahanan. Dapat mo pasalamat sa JLG, sa Gio, sa San Fernando nga itagaan na mayroon mayong kripto bahin sa concreting nga pasada. Salamat kayo. Ang dako nga epekto mao ang kalipay nga diin mahimuan na jud ni o kasada kay mao na min nga problema na mo mga unang-una na kong pasalamatan mao ang Dios nga nagmugna og nagiya sa mga katlawhan usab nga diin nahimong tulay nga sa nagkalain-lain nga ahensya nga nahimok silang tulay nga madungog ang among mga panginahanglan diri sa bukid. Aron ang among gipangita mao ang kalinaw ug kauswagan kalampusan sa among pagpuyo ingon nga mga IP.